Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Thank you, son. Ganong kalit manggihunong ang sakinan, Paolo. Unsay nahitabo? Hapit ko bahog sa imong gibuhat. Wa ka ba maguna-una? Shit. You see? Nagpaminaw lang ko ni mo, Daddy. I was being concerned to you. Kaganina pa. Pero bisan gamay nga thank you. Wa ginani mo buhata. Pero karon nga kanang ilagang paut na ang mitingog. Dali kara kayo nakapasalamat. Where is justice? Justisya. Mangita ka justisya, human si mong gibuhat ako. Dili na ko sa kung pabida ka sa pagluwasan ng imong anak. Animal ka gyud bisan unsaon, Paolo. May mo ba, Paulo? Kung sa man ang kakalagot ni mo gibati na ako. Unya na ka naghuna-huna ah. Unahon natos, Daddy. Can't help it. Di mawasa kong hunahuna. And besides, sige sa pa yung nag-ingon. Nga nasuya ko ni mo. No way. Wa ko masuya ni mo. Usa ka lang kailagang paut nga minahihinay sa pagkutkot sa mga relasyong amahan o ganak. Mahimo ba, Paolo? Husto na ka na. Just drive! Kung buot pa ko nimong maluwas. Okay, fine. Usa na kay gibuhat ni Tinoy karon dito sa mansyon. Tinoy? Saan pa yun ko? Nania ka na sa Dennis Soul sa imong kwarto. Tinoy. Nagpagguba pa yun minimo sa imong pultahan, Santa. Bunsa man ha? Gusto kang moapil ni niya? Uy, Tinoy, tarong ba? Nangurog na ba ako maayo, ha? Guryo, Gop Decides. Ayaw in taon maluoy mo. Pasag din ako ninyo taon, oy. Isaan ako nga dili na kumusumbong sa kapulisan. Guryo sama! Gunit Decides! Ikaw di ay. Unsa? Nugoom ka na ko eh. Saman amo to ka? Guryo, ako ang sinaligan ni Sir Orlando. Busa angay lang nga mutuman ka sa kong sugo ni mo. Salig ka lang da. Dili na sinis. Ayaw, buhi ko. Hinay, alam na. Ayaw ko guniti, buhi Aka na ko. siya, Guryo. Lagi. Pero pagkagin panunod kay maglagot ko. Dili ka amo lagi. Dili sinis. Dili sunod ako. Ayaw, lagi. Buhi ko. Nga akong kamot kasakit. Tinoy, dili ka ba maluoy ni Manay? Manay! Tatabagin ko Manay! Tinoy ba? Pagtarong ba? Makahimo kag ingon-ini kang Manay. Wa to'y mahimo, Santa. Gipasidanan ko na siya kaniadto nga dili na mo pakita pagbalik din eh. Kaysa sunod higayon nga magkita may pag-usab. Dili na ko makasaad nga mutabang paniya sa pag-iklas. Daoy, kaluin ni Manay, kagiguyo di Goryo. Kawapan ni mo'y kasi Tinoy, tigulang ka naman unta. Palabyon ko ning imong gibuhat karon, Santa. At dili ko sutihan bahin ni ini si Sir Orlando. Pero sugod karon. Naayat kanunay ang akong mga mata nimo o magbantay.
Ella! Ella, buhi ka! Buhi ka! Diyos ko, sa may lang gibuhat ni mo, Ella! Matapag-uol tag-ahon. Nag-reunion mo, ingon ni Ini ang kahimtang. Ella, mahal ka. Ella, Wa pa day makamata ning usa. Laslahos din iyang katog buntag. Bida. Pataka ang lagdika ka ng bayhanam to. Liya ni mo nakatabon sa iyang paamam. Unsam taong ka, oy. Bidaot kan magbayo. Niya luspad kay ka. Taas pag yung kaya ng imong buhok. Mitiguang ka nagbayo. Ganong ingon na niya ng imong inistoryan. Unsam ka? ayaw na pagpaguta na pa, Goryo. Ito na, magdawas na tag-ikan din eh. Si Sir Orlando nang bahala nila sa iyang pagbalik. Dali na. Pero, Ay na lagi pagdagsag pangutana. sana oy. Hilo, og tanaw na lang. Ella, Diyos ko! Kawa ko magdahom nga makita pati kang usab. Diyos ko, sa may lang gibuhat ni mo. Anong naingon ka man ni Ana, ha? Saan saya. Pero sa tiyandas ka. Ay sige na, ibalik na sa imong pwesto, Goryo. Kay muson na ko sa akong kwarto. Yaya. Unsa? Ay, kadaya. Ato kahigda sa imong kwarto nga di kutson samtang ako magbantay sa gate. Yay kay ka. Makatug matuod ko sa akong bye-bye pero maglingkod. Unya, akong siya. Oh, di noon. Karmao, ay lakaw na. Balik na dito. Di imong sa pero makasuya. Boeng matingali ka, Goryo. Pareha sa tang smilduhan din eh. Pero tagisilduan. Pero mas sinaligan ka. Pangutan na ang imong kaugalingon. Tungano. Diha ka na. Ha? Bisan giun sa ko pagsip-sip ni Sir Orlando. Wa man gyud ko magkalabaw ni mo Tinoy. Bida ka no? Silang. Ha? May adlaw gra. Pero karon nga nakita na ko sa mamila pagbalik. Human sa pila ka tuig. Ug ingon pa rin adto ang iyagkaimtang. Mura man og. Mura mag. Mibate ikaw kaluoy. Kung tanahon, yung sa dili mi malagkaila. Tungod kay tuwa sa stol sa pultan sa operating room. Samtang ako, niya sa tumoy nining hallway, doon sa bintana. Looking at him, it's like looking at mirror. Di ba na ako gustong angkunon? But he definitely looked like me. And I hate it. Ako lang ngayon ni maong hitsura. Nagustuhan siya ni Dennis. Tungod sa mong hitsura. Tungod kay wa kami kalainan. Bisan kung imo tutukan pag-ayo. Pero unsa pa ginakaangat di mo nako? Ang imong batasan? Ang imong lihok? I could copy you. Aron lang makuha ko pagbalik si Dennis. Yes. Why not? Why not? I could pretend nga ako mau ikaw. Well, this is a blessing in disguise. Nahibaw ko nga dili ka mopiya sa giliran ni Daddy. Karon nga niya siya sa ospital.
So, this is my chance. Nasayot ko nga mibalik na siya sa syudad. Busa, apason ko siya dito and play the role of good boyfriend. Wait for me. Wait for me, baby. Daddy is coming. Wa pa mo gawas ang doktor nga nagatiman ni Daddy. Ay. Murag dili ko magatuo nga maigsuon ko nga sama niya kasalbahis. Wa man lang siya magbaso sa iyang gibuhat. Ug karon, ana, magkita na ko sa gikan din sa ako na matagan. Nga malipayon siya. Wa ba gid siya konsensya bisad kabay? Bilakaw na siya. Ug niya siya paingon ako. Nagpayom siya nga naglakaw paingon ako. Hey, Ngano? You take care of that. I will be taking care of something else. Busa, ikaw na bahala din ha? Oh, asa ka? Mapauli ka na ba? Mapauli ka na ba sa mansyon? Paulo, tingalig mangita ang doktor. Huwag ko masayod kung siya ako itubag. Paulo! Wala siya mamati pa na ako. May padayon siya sa pagbiya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!